Tilaw na ta sa barbecue ni Kuya Glenn. Tilaw na to ni. Dinain eh. Nagtaron daw ning kuan nay. Dara. Kuaning tiil. Mga plato ya batang kuan eh. Tiil. Kanyang i-chop na kay mga bata. Ala. Ay hotdog man dai kay kuan kay mga bata. Ako ra kani uwan. Ang hotdog para sa mga bata, di pwede manok. Ilang ito. Ako na ning. Napa-chop pa man eh, para pa man sila anong mamuntag. Yeah. Na inyo ay suko ya. Mga pagkakataro mo pala pagkakuan. Ito. Ano mo, hotdog sila sa mga bata. Si Inday, si Johnson. Okay. Si Sandra. At ang kaon na ito na. Ano sila. Thank you Kuya Glenn sa barbecue. Busog na sila. Sugo pag kanakaon. Busog na sila. At ito, walay ginikanan. Pinagsaan. Pinagsai. And Manay Sharin. Kanta sa ABCD ba? Apil ko. Very good. Ito na po ba? Ito ay spelling sa... Ano pa daw na ha? Habang na-apitas video. Ito ay spelling sa cat. Ito ay spelling sa... bad. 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 Sa spelling sa Lamay lagi tong habong ang gipawag mother. na huya. Asa itong habol? M-A-O. Nay, habol daw. Gabi eh. Niya. Spelling sa father. Bigyan na ka? Kaya Bigyan na naman na rin. Di ng O-F-A. Doctor prescribed paracetamol brand for children. Plastic, no shake, ang galing ng tempra. Plus na po ta. 1 plus 1 die. 1 plus 1. Tudlo isi inday nganong to. Nganong to man. Nanay mo. To. To plus to. 4. To plus to. 4. Nganong 4 man. Hagad be. Kay. Kanito. Anda. Ada ari. Apil ari. Kani. Apil ari nila. Narpog, may premium. Di, Priyohan mo ati Mimi. Yay! Dali. Courage. Kaya na. Sidi. Tanaw ako sa video.